sa kaaw. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo gani sa kababay nga nagpuyo sa address sa Malabuyok, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasingan nga Hana. Recorded by Radio Mo TV. Will you marry me? Yes! Yes! Thank you. Thank you, Hana, babe. Isaan ako. Di pagid ka pa sakitan. Congrats, Tay! Kamo gid ay ni Ryan ang para sa usag-usa. Imagine, high school pa lang ta, kamo na. Unya karon nga naa natin mga trabaho, kabulang gihapon. Unya ang nakanindot, kay kaslunon na mo. Thank you, Day. Asa man plano ninyong pagpakasal? Dili sa ato sa probinsya, Day, uy. Dili bagid may nagdako. Oh, mas mayo hinuon kay ubay-ubay gid ang makatambong ana. Kaysa ato mo sa syudad, unya, for sure, dili magid mo to nga ang tanan anak kay layuan. Mao bitaw. Nakadungog tas balita. Unsa man nga balita, ma? Gibalita man ang banda nilang Ryan. Murag di trending man to. Mao ba, ma? Ako tawagan si Ryan. Muna, babe. Kaming tanan sa banda. Kung magdahong nga, musikat ba ang video nga among i-upload? Mao ba, babe? Maayo noon. Nalipay ko pa rin ninyo, babe. Oh, babe. Ang nakanindot na kay ubay-ubay na ang napabuking na mo ron. Oh, kung maon na, rising di imong career ron. Pangandoy bigyan na nimo ang banda, nga makatukar mo sa laing-laing lugar. Maugit. Itubag na gid sa Ginoong pag-ampo. Congratulations, babe. Tuod. Fix na kito ang date sa tong kasal pohon? Ay, kagwapa ni mo! Excited ka? Oo, Day. Pero at the same time, nakulbaan sad ko. Nga no good. Dapat happy lang. Huwag tangan na imong kulba kay makaguba na sa imong big day. Adlaw sa imong kasal karon. Thank you, Day Mitch. Okay na bang shade sa lipstick? Aran, ay mo lang kung may istorya ka dito si Mitch. Sige, Rob. Excuse ona day ha. Sige. Unsa man kanilang istoryahan? Doon na kay problema. Hana, Day nga no, may problema? day. Kalmahala imong kaugalingon ha. Nga no? Day. Dili mo padayon si Ryan sa inyong kasal karon. Iyang gitawagan si Rap. Unsa? Dili siya buto magtawagan. Nakusto na ana. Magduha na kasi mana nga imo siyang gitawagan pero dili man gid siya makontak. Buot ipasabot nga dili gid siya gusto magkasamok nimo. Sakit kayo ni gibuhat ni Ryan ako, ma. Oo, kay bawas ako dapitan na sayop. Wa kay sayop anak. Ayaw basula imong kaugalingon tungod kay dili ni imong sa. Mahal kayo na ko si Ryan, ma. Ngano ka? Kalit maglain ako kabuhi, ma. Uy, tungod tingali na kay sige lang kagkapasaran og kaon. Ni resulta na gyud na anak. Ma,
Para mo kong dalipong. Hana! Dili maayo nga magpa-stress ka, ha? Nga ano, Dok? You're 1 month pregnant. Unsa, Dok? Recorded by Radio Mo TV. Unsa, Dok? Maptos ko, Dok. Wa di ka mahibaw? Sugod ka ron. Dapat healthy foods ng imong kanon, ha? Also, dili maayo nga magpa-stress ka kay maapektuhan gid ang baby sa sud. Dok. Dili gyapon siya matumag, ma. Ikon maon na. Sugod karon kalimti na tong tawhana. Ma. Maot tingalig dili na siya magpasamok, day. Kay nisikat man gid ilang banda karon. Ilado naman si Ryan, day. Ilabi na kay siya may vocalist sa ilang banda. Bahala siya, day. Sugod ka ron. Kalimtan ko na siya. Huwag mo focus ko sa umaabot na kong anak. Day, Hana. Ma, asik di akong papa. Nak. Okay. Dili na lang ko mo ask. Di pa ako mansit ko nga dili ka gusto nga mag-talk ta about niya. Nak. Dili man tingali sayop kung may baho siya, day. Katungod man as bata. Natural magpangutan na gina kay 7 years old na baya na. Dili pa ko andam day, we. Day, Hana. Dili ko man na i-doubt niya. Pero sa pagkakaroon, dili pagit ko andam. Hana. Good morning! Ana? Ryan? So, mauna din mong negosyo ka rin? Oh, nakatigom-tigom ako ato sa una. Mauto nga na ako na anak ko butang o convenience store din since wamapukoy kontra din yung dapita. Ikaw, maayo kinakaon ako napakag-uli din sa probinsya. Abi na ko gwa nakiplano mo pa uli pa din 7 years na sad, sukad nga wa ko mapakita rin. 7 years na sad. Sukad gibiyaan ko ni mo sa adlaw sa tong kasal. Ana, sorry. Maayo na lang gani. Nagpakita ka nga dili na kayo ingon anak kagrabe akong kalagot ni mo. Pero okay na ko. Naka-move on ako sa mga gibuhat na ko. Ana, Ma! Namuhi na ni Kikan sa school! Oh, hinay lang. Hinay lang. Oh. Ryan? Nak, kuyog sa ka ni Tita Mitchell sa sud. Day, Mitch, thank you sa paghapit ni MM sa eskwelahan, ha.
Please ako gani sa sud, be. Kinsa day ka? Friend ka sa kong mama? Okay, guys. Sige na, dali na. Adto ta sa sorti, di gutom na raba ko. Muita og snacks, let's go. Okay. Anak ni mo? Oh, Ilay edad? wala kilabot, anak. Hana, 7 years old. Okay na? kinsa iyang papa. Kadagan pa rin magpangutana. Ano na iba akong anak kung saan mo. Pero nabuhat na ko tungod kay... Tungod tingali kay batanon pa kay kumadong gayon ha. Liguyon pa ko. Gusto pa ko nga ma-explore sa akong kinabuhi. Kung nahiba ko nga, dili enough ang maong rason nga. Aron pa sa iluon ko ni mo ron. Pero hanan, nibalik ko nga rin tungod mo. Tungod kay gusto kong ihusto nga kung mga sayop na nahimo diha ni mo sa una. Ryan, Ay ba akong gilingon anak ka dali. Pero, atagan ko ni mo chance. Atagan ko ni mo sigayon nga makabawi sa tanan akong pagkuwang. Kana kung pwede pa. Ugwa pa'y nakatag-iyan. naglagot og nasuko kayo kong pamilya nimo. Nahibaw ko. Ug ako na kanang gipangandaman. Pero willing kong ipakita nila ang akong pagmahay, Hana. Buhaton ko ang tanan aron madawat ko nila pabalik. Ryan, dilingon anak kasi na yung pagbalik sa akong kinabuhi. Kinahanglan nga i-prove na niya yung kaugalingon na sincere na siya o ni mature na gid siya. Una ko sige dawat pagbalik. O nakita mo sa dinuon ako yung pagpaningkamot. Ilabi na pagkasayod niya nga may anak na may. Grabe ang pamawi, inwan man sa akong pamilya. Peron, miniyo na mi, og may tulo na kaanak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga hikalang kaagi ni Hana nga nagtago sa address sa Malabuyok, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, babalikang muli. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamu sa mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Sorry, Chris, pero hindi na ako kaya. Unsi buti mo ipasabot. Dili ko straight. Na-realize na ako nga mas makagusto kong lalaki kaysa babae. Hans, Oh, sorry, Chris, ha. Makakita ang tao nga deserve yun sa imong pagmahal. Hans. Kadinhi, aron wala magkapugong sa iyong pagkabaton. Aron magkapatuya ka sa pagkabayot. Pa, pila kayo gayon nga gisuwayan ako imong gusto nga may tabo, pero masupak ni sa mong kabubaton. Dili ang matuon nga ako ang gusto ni mong may tabo na ako. Sumusupak kinagas kung gusto. Kundi man dahil ko ni mo madawat pa. Ay, mas may magbulayas na lang ko din eh. O sige, layas! Kung mga magtumag sa gusto na layas, wala sa kay ayaw para ako. Hans, anak. Ayaw nigbuhata, please. Ayaw pagtuman sa imong gusto. I'm sorry, ma. Pero time na sa tingali nga pilion akong kaugalingon kung asa ko magpalipayon. Please, masabtak ko.
Salamat nga ni uban ka ako dito sa Cebu. Na-realize lang na ko, Zeus, na ikaw gid ang akong gusto. Ug ikaw ang akong tinuod nga gimahal. Salamat, Hans. Salamat nga sa kidugayan. Imus kong ipili. Mahal kay ti ka, Zeus. Sobra gyud. Mahal sa kitik, Hans. Dawat ako trabaho. Mao ba? Riha data. Nadawat sa kong trabaho. Wow! Congrats sa itong duha, babe. Congrats, babe. Bye, team. Bye, Hans. Ano ko? Hans? Zeus? Ay, nialagit ka. O magsulti. Ay, nga mo anhi ka. Isa to? Si Tim to, oy, kauman ang mas trabaho. Mawa? Kadiyot. Ngano ka? Guba man ang naong mo. Nagsilos ka, no? Nga naman. May angay mo kong silusan? Hey, nausa man ka. Tas ano imo tingog, oy? Tara. Maulit ah. Unsa mi si Zeus, oy? Hapit naman lang tanan nga akong kaistorya o kauban. Iya man silusan, oy. Ay. Ay, mag-scroll lang muna ako sa Facebook, di. Huwag mo ko'y lingaw. Oh, wait. Nag-post si Chris. Ano sa may post? Ay, nasa di siya Cebu? Hala no, taon na sa nawa ako'y balita ni Chris. Ay, manginaot lang po nga. Nakapasaylo na siya na ako sa akong gibuhat niya. Ay, pasaylo ako, Chris. Ako mga sa... Recorded by Radio Mo TV. Gibingaw kang Chris? Zeus, naon sa mga kaoy. Niisgot lang ko nimo. Siyempre, di sabay, lalim akong gibuhat niya sa una. Napasakitan, may ako to siya. Yako? Lalim mo yung gibuhat ako? Nga pala katuig imo kong itago? Zeus, please ba? Pwede ba, babe? Di lang to nato isgutan good. Ang importante ang karon. Muro manggod og feeling ako nga nagbahay ka nga. Akong gipili. Zeus, ang sagot na pagka-istorya ha. Hans, thank you kayo sa libre, ha? Picture sa tabi kay i-post na ko sa Facebook. Sige, go! Kuya, ano? Ang libre di kasi imong kauban sa trabaho, nga babay. Ha? Ayo, itagas imong kauban nga babay. O, sweet pa kayo mas picture. Ikaw ba, Zeus ba? Tanan na lang magyud nga imong silusan. Hasta babae na kung kauban, magsilos ka. Di ba mayong lihok imong pakita? Tungod kay hugaw ka gunauna. Hans, Sorry ha. Pero, di na ko kagwantan mo eh. Sukad lang nga ikaw ang akong gipili, no? Nagkadugay. Wala naman kong imong tok-on, oy. Imo namang gigtan akong liog. Hans, ako lang gibuhat kay mahal ka. Imong kaugalingon na imong gimahal. Tungod kay wa kay laing ginauna kundi ang imong pagbati ra. Ang ako unsan man lang, ha? Magbuwag ta. Hans. Ay, maayo ra sad girl, oy, nga imong gibuwagan kay toxic ra sad kayo ng relasyon, oy. Ay. Ay, lain pa day ato ba? Nara ba dito nangita ni mo din gahapon ay, babae. Ha? Chris man siguro to'y pangan. Dinhi si Chris? Pero rest day man gud nimo gahapon. O niya, wala ko na siya number nimo. Oh. Dili sa ko na siya maka-message nimo kay gi-block ko no nimo siya sa Messenger. Oh, ha? Uy, tuod mo. Naka-block to siya sa Messenger. Klaro na lang kayo na si Zeus ani. Siya nagbuhay ani. Paranoid din yung tawhana, uy. Pero, yun na, ha? Ano sa makituyo ni Chris na ako, no?
Salamat kinakatiming na gid ko nimo. Chris, kumusta? Alex? Bless di papa nimo. Oh. Unsa? Ay, wait, ha? Chris? Chris, anak ni Nato. Ha? Oh, Hans. Oh. Dili gid ako gusto nga sultihan ka. Pero sa las magpapa, magsige pa mo gusto na ako nga pasultihan ka. Og na-realize na ako nga doon naman sa kikatungod. Ingon man ang bata. Oh, Chris, sorry. Pagkadako din sa akong sani mo. Okay, Hans. Nadawat naman sa nako ang tanan. Tuod. Kumusta naman ka? Nia, okay ra. Ikaw, minyo ka? Niniugod taon, uy. Wa pa magkinasaag, bud. Unsa? Unsa may nitabo na ako, oy. Di man gimawa si Chris akong nauna. Nausa mag makikita ko niya. Mao ka na, Chris. Makigbalik ka na ako. Yes. Kana kung may chance pa ko. O kung madawat ko nimo nga ingon ini ko, kining akong pagkaako. Hans, ang tinuod. Wa gyud natin kaso na ako ba kung unsa ka? Kung unsa ang imong pagkatawa. Pero dili lalim imong gibuhat nako sa una. Dili ngon anak kasi imong ang imong gipangayo nako karon. Naibaw ko. Ug wa ko magdali. Ang ako lang. Hatagi ko laing chance. Sige, Hans. Oh. Hatagan ti kag chance. Pamatudi una na ako og sa imong anak. Nga ngayon ka na mo. Oh, salamat, Chris. Salamat kaayo. And when I hold you in my arms. Naminyo gimi si Chris ug gidawat gid ko niya bisan pa man sa akong pagkatao. Nalipes ako kay kung ano yung tabua. Gipasaylo ko nilang mama ug papa sa akong gibuhat. Taga Davao gid ko pero naa namin nagpuyo ni Chris dinhi sa Cebu. Kay niya mo sa dinhi ang among trabaho. Karon 5 years old na ang among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Hans nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Starting Over Again. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Cagayan di Oro City. Ang atuman tatampo nagdasingan nga hari. Recorded by Radio Mo TV. Thank you! Thank you, ninyo! Thank you! Salamat ninyo. Mabdos na ka? Oh, Harry. Yes! Sa ato ba? Papa na ko. Dali aras panahon mo, Hari. Pura ka sa man ang itong nanganak si Rhea.
Karon mag 5 anyos na ang inyong anak. Mao lagi ma. Kumusta man mo ni Rhea, nak? Okay raman ma. Nganong nakapungutan na mo ka na? Oh, walang. O pa manggid masundi inyong kamagwangan, good. Lagi ma. Buhon ma. Basi na ana. Paabot lang na. Rhea. Hindi ka po ito. Pwede ayaw sa ron. Sige. Unsa? Nausap? Oo bay. Uy, Sukad lang nga namin yun eh. Wala mo siya gana eh. iya. Sige na balibot. Huwag man kahilain. Awa mo sad bay. Sure gigin mo ko na awa. Kay pero meron man siyang nasbay. Nya, di sana siya magsigi cellphone. Uy, basig di lang gitingali hilig ang imong asawa ng butana. Mao sa nagduda na ko bay. Nya, saan naman lang na? Nagkita mga lalaki. Mangita, raw kita o kining kapahungawan sa atong lawas ng kalipay. Sumagot? Ba? Say gani bay. Kuno na kog dili maayo. Nga, unsa? Basi nung mauraon niya niyang magtukbog na ko sa pagpakasa. Bayhari. Maunahan. Mautani pa ng hit ko nimo kung okay rin nimo. Pwede bag anhilas apoy si Memar din sa ato. Wag na problema na ko, han. Gusto na ni Mus, Neymar. Ano kung budak kwarta kung mangabang pa siya, di ba? Namtay bakanting kwarto din ni Sato. Muna na ipagamit na to niya. Salamat kayo ninyo, Rhea, ha? Kuya Hari. Wa isa pa yan, Neymar. Unsa? Palitan ni mo mga lingerie si Rhea? O bay. Basin day ba, maura na kuwang sa mga sex life, di ba? Basin ganahan siya ba? Oo, ikaw. Suway. Dayo. Ano sa mini? Tanawa. Abli. Ano sa mani? Oh. Kasexy good aning nga mga underwear. Sige sa. Nakaunaw na lang ko day ba nga basin ganahan ka. Seryoso kita, Harry? Gipalitan ko ni mo, ani? Oo. Gano'n day. Wala may angay, uy. Tingali sa katong bag-o pa ta, okay ra. Pero, karon na, luod na king tanawon, uy. Ha? Ako pa ni mo, no? Iuli ni mo kung asa ni mo palita. Hindi di ko mo gamit, ana. Daria. Recorded by Radio Mo TV. Uy, ipik. Wa man. Ako may naluoy ni mo, baby. Bay. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit. Unsa? Day, si ate ni mo. Nilakaw man, kuya. Gabi pa ko nutos si mauli. Mau ba? Nakatog na sad si Dodong, kuya. Mayo noon. Ikaw, wala kay klase ron. Wa man, kuya. Nindot day. At least makapahuway ka. Maulagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na nagit kabuan o mag-graduate na gid ko. Mayo kay na, Neymar. Nakay gustong isulti? Okay ra mo ni ate, kuya? Ha? Nganong nakapungutan na mo ka na? Feeling man good na ako. Dili mo okay.
Okay raman ni. Doon na lang yung mga gidagmayng butang dili magkaoyong pero madara mag-ayo-ayo. Swerte kayo si ate ni mo, kuya. Mima, Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buutan pa yun. day. Kung ako pa'y naasawa ni mo, kuya, no? Lipayon, giti ka permi. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Ganahan ka. Suwaya na to? Mima. Eko ta. Anong paduon ka na? Kainit si mong kininawa, kuya. Ato ta sa mga kwarta. Unsa? Naay nahitabo ninyo sa imong sister-in-law? Ubay. Day, binuang. Lagi. Ya, unsa unam lang ko na mumapdos to? Aw, kampantib sa kubay nga dili ra. Nga akong gikabalakan. Basing masundan pa. May hari. Iuwan ko ganina na. Abni ko di ko pasudlong kay gipangayuan kag ID. Mao lagi. Nagtuo man gud sila nga minor pa ko. Ginamninam. Hoy, kuya. Kuya, hinahinay lang. Mabdos ko. Unsa? Mauna, Kuya Harry. Mabdos ko. Magduha na kabuhan nga wa ko doawa sa akong binuwang sakit. Mauto nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos kit ko. Inuo ko. Nakita ang ina kong pregnancy test sa imong kwarto. Saan magdos ka? Kinsay amahan? Rhea. Ngano ni? Nakita ang ina kong pregnancy test sa kwarto. O positive. Sa ako pang mabdos siya. Tugaan! Kinsay amahan? Wa ka makaila, te. Unsa? Og wa na siya, te. Dili siya bubarog sa akong anak. Mem, Sa din ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo. Kinuo ko. Minyo ang lalaki nga nakapamabdos ni mo. Oh, te. Kinuo ko, Mimal. Asa man ito ni mo gibutang imong utok ka ni patol magkag lalaking minyo. Sorry, te. Sorry. Memar, sorry. Nga wa ko nahimo. Nakasabot ko, Kuya Hari. Kung buto na naon. Sa masagin din akong tanan. Kung wa pati katintala, dili unta di mahitabo. Memar, Ayaw ko ganaon na Kaya na ko akong kaugalingon. Mangita na ko paagi. unsa? No. Mutabang ka kutob sa kumain. Kuya, Pangitaan tali paagi, Memar. Wa na dinis, Memar. Unsa? Wa na sa diya mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo. Oh, si Memar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako.
Maukira ko. Nara ko'y kailaron nga anda mo tabang na puti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ako puhunin yung kung andam na ko. Og sorry kayo sa kong napuhat. Nakonsensya kay ko sa nahitabo sa manghod sa kong asawa. Kay bisan unsaon, sadaan mo gud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako pag-una-una, dili na ko kayang muangkon sa kong asawa bahin sa nahitabo namo siya manghod. Lisod, tungod kay dili sa dako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na katuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabilin ning tinaguan namong duha sa manghod sa kong asawa. Ug wa sa ko mahibaw kung asa na siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo katumang higalang kaagi ni Harry, nga taga Cagayan de Oro City, uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nakalahan yesterday. Ang mong kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalaw mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tuluminawan handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Handumanan sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Henry. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Puhon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Maukining sa lalaki nga taga Cebu City. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Henry. Recorded by Radio Mo TV. Salamat, Henry. Thank you for letting me go. At least we tried. So, waray mahay. Pag-ayo-ayo. Ikaw po daan eh. Arnold na mo ni ani? Disod man pod ko na mong pugson day. Nga, dili mo di may magkasinabot, diba? Mausad. Aw nag-ayo lang sa ninyo kay wagi mo makanak. O lagi bay? So, back to being single lang sa di karon. Anak yun. Aw, may nung day. Sayo sa kayo mong nagminyo ni Ani ay. Pag upagitang graduate sa college, nga, minyo din mo. Huwag niyo ma-enjoy inyong pagka-dagaw ulit tao. Maugid lagi. Nga, asan taron? O, asa pa? Maglaag ta. Mag-inom ta ron. Uy, uy. Guwapay. Asa pa? Hi. Can I join?
Ay. Oh, sige ba? By the way, ako rin si Miriam. Ikaw? Henry, Ipay. Murag mahalin na yung ganda. Kung maon na, nagkalaom ni mong Miriam ron. ubay, Nya, sa plano ni mo. makig-ipon ko niya bay. Oh, ikaw gud ba? Oh, okay naman po na ako nga mag-ipon ta. Ah, sige, og ba dayon. Mangita ko atong kaabangan. Sige. Ini babe, okay ra ka din eh? Okay naman, babe. Sakto ra kayo para natundo ha. Dili sa ko gusto nga dako good kay dako kay taglipyohanan ana. Mausab. Ano, kano sa ka magsugod sa pagpanghakot sa imong mga butang din eh? Ugma dayon, babe. Ah, sige babe. Ha? Mamay kas amo? Oh. Ano akong plano? Total, nagpuyo naman kita. Gusto na ko nga maila-ila ang imong mga pamilya. Pero Ano? Dili ka gusto? dili man sa ingon nga dili ko gusto. Pero kuan man good. Lisod na po ko ng akong pamilya good kay nakaminyo naman akong mga igsuon. Unya sila sa mama o papa sige sa biyahe. Mao ba? Sige lang. Pohon, ingnon lang niya anak tika. Dili ka ni mato? Muli lang sa ako sa amo kay nasakit si papa, babe. May makabantay. Nauli man sila sa mamagikan sa Mindanao. Mao ba? Ah, sige, pag-amping. Kumusta man sa papa ni mo? Okay na. Ayo noon. Talibi. Magkaadlaw lang ganit ka nga. Huwag magkita pero kinalaw na ko mo. Valentine's Day ron. Palitan ako buwak si Miriam. Hindi ko din sa mall palit. Parang sa malipay siya. Henry? Ani? Recorded by Radio Mo TV. Happy ko para nimo. At least nakakita na rin kag ikapuli na ako. Yung masab ko para na mo. Thank you sa libreng coffee, ha? Kadit lang ani. Nga no? Kung pananglit, dili ta swertihon sa itong karelasyon karon o baka sa umabot. Pwede tingali nga. Suway na ito balik mo. Ansa? Pwede man, pero... Parang imposible na mahitabo, uy. Naana kay uyab. Ani ako, naanasad. Og nagplano na sad ni sa akong... Uyab karon nga, magpakasal na mi po. Kawa ta kay Bao. Wow! Thank you, Henry. Ganahan ragas buwak? Yes, Henry. Nindot kaayo. Ganahan kaayo ko. Salamat kayo. Pagilis kay mga oras gawas. Sige. Ani kita dili sa mall? Oh. Ano mo day? Di ka ganahan? Kaya pa? Okay ra ka? Mura lagi. Dili ka komportable. Oo. Dagat kayo tao ko. Natural naman na nadakan kong tao kay Valentine's Day bayaron. Kalex? Taan ba ko? Naagay kay kami. Miriam? Saan? Henry, pauli lang sa...
Unya lang ta magsulti. Uban ang pauli. Hindi ka gusto nga magkakubot na rin eh. Ginoo ko. Minyo si Miriam. Sorry nga na makakpo di mo, Henry. Minyo di ka. Oh, Henry. Pero wala ko malipay sa mong kabinyoon. Grabe ni mo eh. Di mo kong gihimong kabit. Sorry, Henry, pero ang tinuod, mas mahal ti ka sa akong bana. Pero dili mayo. Tungod kay minyo ka. Henry, Henry. Pauli sa inyo. Ug balik ang imong pamilya. Tungod kay mas nagkinalan sila nimo. Kaya usa naman ka, oy. Sa tanto mo sige pamabay ba? Wa minum ka minyo. Printer naman ka, di ba? Mo na gina akong kapalaran day. Maulit taong guwang ko ni kalakiha ba? Kanugon, sumitsura, pre. Magi mo sanay. Ano dapat tingali ni pre, oy? Kutas naman eh. Marago ang tay hangin ini. Pag-jogging tingali ko, be. Idutas feelings. Nga nakapagawas ko sa singot. Oh. Ani? Kumusta naman ka? Ani ah. Single gihapon. Unsa? Sa ato pa parehas data. Ha? Huwag ka maminyo pag-usap. Wa madayon oy. Unsaon? Nasakpan man ako nga nailain. Ha? Uy. Mura sa dig ako. Minyo sa na akong nakarelasyon na to. Mao ba? Sa ato pa parehas si tagi binuangan. Anak yun. So, unsa naman? Ha? Unsa kayo mayo kung sumpayan nato balik? Sure ka? Dili ka kitagid ang para sa usa. Ang nga wa kay relasyon nga may work na to. Henry, Sige na, suwayan na to. Basin ba day? This time, magkasinabot na ta. Henry. Bisan lagi kapilahon ikaw Life starts at 40. Karon, mas nakasabot na ko ani nga pulong. Tungod ini nga pangidaron, mas makaingon ko nga mas eksperyensyado na ko sa kinabuhi. Tungod sa ako mga naagian, ingon man sa bahin pod ni ani. Nagkabalik gid mi og kaluoy sa Ginoo ni mabdos pagid siya bisan delikado. Muna sa taon na mong ampo para sa iyang safety delivery. Mayo gani nanganak siya nga wa gyud komplikasyon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Henry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagkaluhan. Buhon. papanahon. Ang mong kaagi gibahatan no sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti Panginaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hanggang sa sunod na ngayon, daghang salamat sa inyo. Pagpagod. Handumana sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan na Hernan. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Hernan. Muna niyo. Oh, unsa man di pa? Cellphone. Sure ka pa? Nga ako ni? Oo lagi, imo na na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa imong pag-eskwela. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig pang huwam. Malakaw sa ko, ma. Asa man ta? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo signal din sa ato, bud. Na, alas sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga anak ko galing yung cellphone. Pero mausa lagi. Hinahal na pa kumuhan mo sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, inaan ko yung cellphone. Di na ako magsigig pang humaw. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko silang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay, malipay ba ito sa tiya kung muadto ko sila ha. Naon sa mandong, ato ng pabakasyon ng si Hernando. Sige, patuan na. Hernan. Pa? Ayaw pa badlong si mong iyan. Dili pa kabutan ako ha. Pantay bitaw. Pauli din his ato ha? Nawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako madining gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Pamina ko tiya. Pastilan pagkabuutan, gidi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuhaan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay ka dito sa bukid good. Maayo noon, aron ako'y kauban din he. Induta lang ni silang tiya siya kung sa urasan, signal. Mag-Facebook ka, bi? Inya, mang-add ko aron na ako'y dagang mga friends. Hala, yan na ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangalan. Murag, pamilya nagnin ako yung now. Familiar sa kanang ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria sa ko. Pantog ready ay. Silingan na dita. Jel, okay ra nimo nga samuk-samukon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan,
Manay tinuod, Jill. Sa sige na itong chat-chat o ganyan. Nainlove ako nimo. May chance ka ko nimo, Jill. Di ka na mahitabo kay love mo kay tika. Wala din. Oo, niya, unsa man, imo na kong gisugat. Salamat, Angel. Salamat kayo. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta, Heart? Kinsa mo gi-heart, oy? Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytaw ka na to. Ganahan ko matawag ni Heart. Ang buot pasabutan na nga Heart ang atong call sign. Okay rin mo nga. Okay rin mo, Angel, nga Heart lang ang atong tawagan na Okay na, oy. Sige, heart ang atong call sign. Ano ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko. Oh, Heart. Nga naman. Di abay ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako din eh. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakos ba eh, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo god. Wa to po buntot. Sige lang. Magkaabot na mo kung kailan na ka mo kontak na ko, heart. Ah, salamat, Heart. Yay, basta Oh. mo, Bert. Gusto na mga bakasyon, Part. Okay na mga Part. Nalingaw ako dito sa ilang tiyo. Yay, ustad naman ka, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Ganong nausab ako nga mauram gapo ko. Ay, usad yung Bert. Ba. Hindi ko kayo dito taas. Saba di ay. Lagi. Hindi ko lagi, Bert, ba. Lagi, ba. Hindi ko lagi, Bert, yung taas. Hindi ko yung mata, yung taas mo liog. Ah. Saba di ba di? Huwag yung lamin ng komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong gabi eh. Laag ta. Ha? Nga naman ba? Kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa ato. Naidis ko ron. Oh. Ha? Malaga. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mulaag ta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, usap ka diya. Bay, nakoy nakita nga chicks. Sure ba? Sige. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige bay, kumpati diya. Di nila ka kay nakoy ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikilailan ni mo? Ako day si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Someday mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay rin mo nga, manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana yun. Hernan. Baladang mo ingon ka nga, preskor kay ko. Ay, bago ba rin na kaila. Nga, nangyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero, aturang good yapon na paingon. Nga, manguyab ram ko nimo, diba? Nga, ansa man. May chance pa ko. Onya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo kasakitan. Ako na isa mo. Nga panggaon tagit ka. Sige na lang, uy. Ansa man uyab na ta? Oh, Hernan. Uyab na ta.
Salamat, Maylin. Mo ano niya inyo, Nin? Oh, Hernan. Dali, dali. Ay, di na ko lili. Igor ko nga, nihatod din mo. So, mapauli na ko ha? Ayaw pa pauli, uy. Ha? Di ka mo pauli, ano? Gabiin na baya. Si Bakog maunsa kasdahan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Ako, ka nang masang ko ang imong mama nga. Magpadayon kang lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, suda diri. Sige na lang, eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Kanya, ikaw. Asam pa to. Tapat ko nimo. Bahadlo ka na ko? Di man. Dapat. Sige, magtapad na nun. Ako yun eh. Di mo makatog. Kalangas ba nimo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede magbakos ka ni mo makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos ng good. Sige ha, magbakos ka ni mo ha. Uy, ingon ka, magkakustra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun naman itong nagdapat na itong lawas. Ay, nagpasa kong buhatan ni mo. Di na di mapuglan. Aileen! Aileen! Oy, bago na, oy! Buntag ng day. Aileen! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Ganun na sa kwarto sa kong anak. Oo, ganun nagdoon mo. Ma? Aileen! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila laki, ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manumpag ka sa giguha mo sa kong anak, ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Kaslunan ka? Oo, Angel. Unsa mo pagkahitabo ang? Namugod kayo babae nga gihatod. Unya dito ko makatuog. May nahitabo na mo. Og nakitang ko si ginahan na nagdugmi siyang anak. Maunang ilamin kay pakasal. Ganang gibuhat maniniwan ako, Hernan. Ganang iba mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imo pag-eskwela? Muundang na lang ko yun eh. Kay makitipo naman ako sa mainin. Samtang magpaabot mi sa ato sa mga kasal. Sa ato pa. Magbuwag na lang kita, ID. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko na Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Huwag mo na ang kasal. O niya ano nakikita man ka na ko?
Bisag buwag na ta, pero friend naman gyapon ta, di ba? Oh. Nga naman di ay. Ugma na nga mo kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mo kasal? Sure. Hindi na kita ka. Mamaya na kita. Ayon ka sa India. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Ha? Sa India ka ang kanta. Kalain sa kong patay. Kasakit sa kong lukan. Lumatik siya ang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ka. Hindi ko mapadas akong patay. Nainay ka. Kailangan hindi na ko mag-unang ni India. Kay mamili ako karoon kamay ninyo. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni India. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maymin nga akong asawa. Labi na nga may anak na mi. Dinin na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mong kaagi gibatan udo sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibog sa usa ka awit. I-address lang nining talumanon, handumanan sa usa ka awit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamila.